Ozamis City, Ozamis Occidental, stan magtanong ka nato karon pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa AONC. Kumustag may adlaw. Ako si Dazil Humotikson. Kini ang Ozamis Today. Sa atuang ang mga headlines. Dugang 106 ka mga bagong housing units gikan sa Asinso Ozamis Administration gi-turn over sa mga urban poor families sa Barangay Malaubang. Christmas Fellowship sa LGU Ozamis pasalamat panaghiusa og positibong paglantaw alang sa kaugmaon sa dakbayan. Asinso Ozamis Administration may pakita og dakong pag-ila og suporta sa matag sektor sa dakbayan, monthly honorarium og 55-inch 4K UHD TVs alang sa mga kabataan gi-apod-apod. Mga papremyo gikan sa Asinso Pinoy og ni Kong Ando Waminal nagbaha atol sa LGU Ozamis Christmas Party. Asinso Ozamis Schools Christmas Carol Competition ug Solo Singing Contest 2024 Grand Finals nagpasigarbo sa talento ug naghatag kalipay ug kasadya panahon sa Pasko. Asinso Ozamis Cosplay Competition 2024 nagpaligon sa talento ug kaugmaon sa katawhan ilabi na sa mga Ozamisnon. Annual budget alang sa 2025 sa Ozamis City aprobado na sa konseho. Pasalamat ni Mayor Indy sa sakripisyo og ligong suporta sa mga kapulisan sa dakbayan, gipaabot mga regalo gihatag atol sa PNP Ozamis Christmas Party Celebration. BFP Ozamis nag-auhag sa publiko nga magmabinantayon sa sunog karong holiday season. Dakong pagsalig sa Asinso Ozamis Administration sa usa ka maestro nga naoperahan, wala mapakyas kapin sa 212,000 pesos nga hospital bill gi zero. Ania ang detalye sa Ozamis Today. Dugang 106 ka mga bagong housing units gikan sa Asinso Ozamis Administration i-turn over sa urban poor families sa Barangay Malaubang. Ang good news ni Inga Report. Sa paghatag mas maayong panimalay ug pamuyo alang sa mga Ozamisnon, gipamatudan ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. kauban si Governor Henry S. Waminal, incoming Ozamis City Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes ug mga sakop sa konseho sa dakbayan ang ilang saad pinaagi sa pag-turnover sa 106 ka mga single detached housing units alang sa mga miyembro sa Malaubang Urban Poor Housing Association Incorporated aron masiguro nga ang madag pamilya makaselebrar sa Pasko nga anaa sa luwas ug komportable nga panimalay. Sayang mensahe, gibaliktanaw ni Mayor Indy ang mga hagit nga giatubang sa Asinso Ozamis Administration kaniadtong tuig 2021 kalabot sa maong proyekto. Aban bisan pa man niini, nagpabiling ligon ug determinado nga naningkamot ang malideres sa probinsya ug sa dakbayan sa Ozamis aron matuman ug mapahimuslan kini nga housing project alang sa mga Ozamisnon. Kahinumdum pa kaayo ko 3 years ago, 2021, adisar pa lang taga turnover ani. Kato pa lang pahumanay ang mga first few units diri sa Malauban Housing Village. No. Daghan ni og mga pagsulay. No, kahinumdum pa ba mo adto? Naapatoy mga posibilidad nga dili mapadayon kana may gasamok-samok ga question. No. Pero ang inyong mga lideres, si Gov Henry, si Kong Ando, si Gov when he was still Kong, si Mayor Kong Ando when he was still Mayor, ang inyong City Council. No, nagpabilin nga magpaligon, bisan pagibuling-bulingan sila, kabaluman sila nga matinud-anon ang ilang gusto para sa katawan
no, wala sila nagpadala og ilahag yung gibuhat para matuman ni nga proyekto. Pinaagi sa paningkamot sa Asenso Ozamis Administration sa tuig 21 na turnover ang unang 36 kadikalidad nga mga housing units sa barangay Malaubang ug dugang 28 ka mga units ni atong tuig 2023 aron masiguro nga ang matag pamilyang nanginahanglan makataggamtam ug mas maayo ug may dignidad nga pamuyo. Adtong panahon na nag-turnover ta sa first 36 housing units diri sa barangay Malaubang. Ug tungod kay inyo man ginang gitinuod nga tulo ka buok lig-on nga lideres, no. Kung adtong 2021 nag-turnover ta og 36 housing units, adtong niaging tuig nag-turnover ta og 28 housing units. Kini nga mga proyekto na himong posible alang sa katawhang Uzamisnon pinaagi sa paningkamot ug pagtinabangay sa mga lideres sa syudad uban sa suporta ni Governor Henry S. Waminal ug Assistant Majority Floor Leader sa House of Representatives 2nd District Congressman Ando Waminal. Isip suporta og tabang usab alang sa mga benepisyaryo ang matagusa sa 106 ka mga pamilya na kadawat og cash assistance nga tag 30,000 pesos gikan sa lokal nga pagamahanan sa Ozamis. Karong buntaga, no, tungod kay gitubag ninyo ang challenge nga magbutang ta og mga lig-on nga lideres, ang atuang i-turnover labaw pa sa turnover sa duha ka tuig, no, kay moabot na og 106 housing units. No. O gawa sa 106 housing units, no, tanan households, no, makadawat gihapon sa 3-in-1 assistance nga 30,000 pesos each per household. Dugang pa ang una sa 64 ka mga pamilya, lakip usab sa 106 ka mga new homeowners nga nakadawat og dugang 5,000 pesos gikan kang Governor Henry nga naghatag og dugang kalipay o kasadya sa matag pamilya sa ilang pagsaulog sa Pasko. Sa inyong pagsuporta ni Mayor Inde, no, sa iyahang administrasyon, no, among dungagan kani personal, no, o personal ang karon ang mga recipient og tag 5,000 pesos. Matod pa sa gobernador, sa maong pagi dako kayo og kasiguruan nga ang atong vision nga Asenso Ozamis, Asenso Misamis Occidental ato giyong makabot ang hingpit nga kalampusan. Mas mapadali nato ang ato nga misyon nga ang atong pag-asenso dili lang sa atong barangay, sa atong dakbayan, kung dili sa atong pamuyo. ang housing project alang sa mga urban poor families usa ka konkretong lakang sa Asenso Ozamis Administration nga maghatag og mas maayong panimalay ug dekalidad nga puy-anan nga nagsimbolo usab sa paglaom alang sa matag pamilya nga dugay nang nag-antos sa dili maayong kahimtang sa ilang pamuyo. Pinaagi ni ining inisyatiba naglaom ang lokal nga panggamahanan sa dakbayan sa Ozamis nga mapadayon ang pagpauswag sa kinabuhi o kahimtang sa matag Ozamisnon aron masiguro ang pagkabot sa usa ka malinaw nga pamuyo o malambuon nga kaugmaon.